akong ipakita ninyo pag-usab ang lugar kung diin akong giamumahan pag-ayo. Mao mo ang kanhi nga balay. Kana siya. Sa pagkakaroon bisag wala nay tawo nga nagpuyo, limpyo gihapon ang silong. Mao ni siya. Diin nagpuyo mi diri sa dugay-dugay gyud nga kapanahonan no. Nahimo kining mga memories sa ako ang papa nga nigtaliwan na kining area ha, kanang mga kalubian nga inyong nakita, kanang nakita nga kalubian no, mo na ako ang ginalimpyuhan kanunay sa unang panahon. Kini sa unang panahon, kini dili ko makalimot ining lugar ha. Sakit bang pamalandungon na dili na nako ma-imagine ang hitsura. Kana siya. Proud kay si Kuning sa iyahang gitanom nga gapas na day doldol nga pila ka higayon nga ako nang naputol pero buhi na gyud. Ang nature mo padayon. Kini nga mangga kanunay ko nang gihinluan. Kini nga area ang kamunggay sa una nga akong katkaton. Way back in 2000 ata yon. Kana na santol, mga langka ako nang gipangtanom. Mao kining balay nga gitukod. Imong gilak gitukod sa akong papa. So mosulod ta no. Mosulod ta sa ani nga balay. Nas kasamtangan karon nga pila na ka tuig sad ang nakalabay nga wala nay nagpuyo. Mo ni siya ang lugar. Lugar sa maong balay. Kining makita na dako kayo ang lamisa sa kaniadto no kay ubay-ubay man mi nga mga on diara. Kana ang among taas. Among taas kana. Portahan karon akong gipangbungkag ang mga butang. Among kusina. Amo ang kusina namo.